Gobernador Pamela Pari 4 musayaw sa Sinulog 2026. Ubos sa gas contingent nga dakbayan sa Danao. Sige mo pangutana good go, musayaw ka Sinulog go. Ana mga kaigsunan, mga gobernador, murag mapugos na lang sa sayaw. Musayo nila mga igala, may musayo ni Gob Pamela Pari 4 o na ex-Gob. Windolen Garcia mga katropa. Well anyway, detalye ni ini mong balita, sayro nato mga higala, pinagi sa pagpabati ni katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, gipareha karon ni Governor Pamela Pari 4 nga mosayaw siya sa Sinulog 2026 ubos sa gas contingent nga dakbayan sa Danao. Kini ang giklaro sa gobernadora. Human usab nga dinon tamapil ang dakbayan sa Danao sa Sinulog 2026. Not usab sa naguman sa dakbayan sa Bagyong Tino. Apan pinagi sangyo ni Pari 4 nga mosalmot isip gas contingent ang isgutan nga dakbayan. Haya na sigot usab ang dakbayan. Pinanguluhan ni Mayor Ramon Nito Nodrano III. Nasayran nga nahimo ng tradisyon sa gamhanan sa probinsya Sugbo ang adunay mosayaw matag panahon sa Sinulog o karong tuiga. Ipakita no sab ni Pari 4 nga magpadayon kini pinagi sa pagsayaw ubos sa contingent sa dakbayan sa Danao. Si Pari 4 iparehag sa iya usab nga excitement sa iya niyang pagsayaw isip pagkagobernadora sa probinsya Sugbo sa labing unang higayon. Nasayran nga ubay-ubay sa naandang mga contingent sa probinsya Sugbo ang dilaw na apil sa Sinulog 2026. Not usab sa nating katalagban karong tuiga nga naglakip sa pagtayog sa magnitude 6.9 nga linog ug ingon man ang pagkusukuso sa Bagyong Tino, Uwan ug Verbena. Sa ato may katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus Soft Gel Capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapugtar sa itong mga mata. Ano na kinilutin? Beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM